Maayong gabi mga kaigsunan, og welcome na usab sa lain yugto sa atong pagtuon, dinhi sa atong lesson, nining tulumanon takna sa pagtuon, og niya na kita sa ikaunom ka lesson, og nining nga seminahuna. Og ang topic nga itong pagkatunan mao ang I will arise. So with me again is no other than our director sa atong ministerial department, si Pastor or Dr. Elvin Salarda, og ato siyang welcome sa atong tulumanon. Og nalipay kita ang presensya karong semanahuna. But before to magsugod ako siya yun sa pagkatag sa atong opening prayer. Ampo ta makaisunan. Loving Father, we seek your wisdom so that as we study the lesson that we have for tonight, I will be able to understand it. Thank you for blessing all those who follow this program takna sa pagtuon nga pinaagi ni Ginoo, mutubo kami sa among pagpangalagad nga naa kanimo. Yes. Thank you for answering our prayers, in Jesus name I pray, amen. Amen. So of course buot ko pod i-mention nga na dire sa tong comment section ako tani nga mention tong last week pero murag nakalimot ta. Ako lang magbabasahon kining unang nitong hadini. Okay. Of course as usual si Sister Vicky Navarro, ma'am, may gabi diya kanimo mga usa nato ning ka mga madasigon. Nga of course nga tigpaminaw or supporters sa ini nga tuluman ng takna sa pagtuon si Sister MC Tibor, si Joy Labajo Pino, of course si Sally Copones, Elena Manla, Prelen Toble, si Jocelyn Perez, si Flora May Bandalan Oyangurin, oy, Rodila Balbuena, Fuebe, Ma'am Fuebe, no? Si Jimentiza, okay. Sa kanunay po niya, very observant po niya si Ma'am Fuebe. Yeah. Okay, I think it's one of those nga, grad, muminaw gini siya. Kaya mga comment ano is very, kung ano ka nang, direct to the things that are being discussed, ano? So may gabi diya, ma'am, sa tanan nga siguro din na nato ma-mention tanan kay we don't have the luxury of time sa atong pagkulo kabildo karong gabi una sa atong lesson. Of course si Pastor Kaimi basic na kay announce regarding sa atong big event nga coming big event sa Pasig College. Yeah, mga kapaglaw may gabi, no? Pastor Roxy, yes. And Pastor Salarda, salamat kayo nining kayo na nasab nga kapadayon sa atong pagtuon. Actually mga kapaglaw, ato ang ipahiwalo lang ang atong dakong event Pastor Salarda, coming June 10 to 15, ang ato ang SSPM or Sabbath School and Personal Ministries, Children's Ministries, and INDRIL SSD-wide Congress. Okay, wow. Yeah. SSD-wide? SSD-wide, no? Wow. Division-wide. Well, actually, ang Indonesia nga area, Pastor Pido, they have been planning to have this chartered plane because there are almost 400 to 500 delegates. And nadunggan kay na sa usa sa mga reports atong workers nga gikan sa Myanmar, no? Yes. Nga excited na daw excited sila nga makaani dinhi kay first time, no? Yes. Especially sa pagbisita sa atong nindot kay nga tulungan ang atong Mountain View College. Yeah. So mga kapaglaom, magtigum-tigum man tadaan sa atong registration. Mm-hmm. Onya be there aron natong ma-experiencean ang pagtubo nato diya sa espertahanong kayo. Unsa po nilang i-expect kaning program, Pastor? Mga bagong pwede nila nga ma, of course, kanang, yeah. That would make them somewhat spiritually excited. Yeah, naay kanang sa Friday nga andam sa mga sa Children's Department. Wow. Ang Heaven at Last. Mm-hmm. Nga there is what we call a banquet after ana nga program. Oh, really? Yes. Mm. And then also we are introducing the global discipleship program, no? The GROW model, Pastor Pido, together with the Sabbath School or Care Group Ministry. So hopefully, mga kapaglaom, atong mahimo ang ato ang buhat as more systematic na siya ba nga. At least, di na taingon nga, target-target dito, nagitay system mga sundon. Of course, knowing you as a person, Murag, you are one of those nga, Murag, medyo dili po kinahan sa kanang medyo sa tawag ka na kanang dili bitaw klaro na pag mudiro sa tag-harvest yung mga preparation plan and cultivation muna sa mga produkto sa mga kanhing ng mga engineering school kanina mga si Pastor kami exposure gitanis before nga natawag siya sa buhat kuha ni siya
graduate ni siya sa pagka-engineer, di ba? Pasukan niya. So, mo na yung... Electrical, no? Electronics. Mo na yung, okay. Yung mindset ko ang siya, very structured ni siya. Okay, so Pastor Kami, atong lesson for this week, very interesting, no? Yes. Actually, it's just a continuation sa atong i-discuss last week. Very much related siya. Mm-hmm. Pero kani siya medyo, kung katong last week, medyo makuyapan ta itong gamay, pero karon makatindong na dahil. Ano? Tama no, kaya ang title sa itong lesson, I Will Arise, yes. No? So I think the assumption of this is, mag-ingong ang I Will Arise, murag na igi dako nga butang nga nakapatumba nimo. Mm. Kay mingon medyo nga I will arise, no? So ato dani pa padakoon daw Pastor Salarda. Yes. Okay. Kining text lang daan, dako na kay ni og mensahe. Mhm. Tungod kay gi pasantop diri sa author sa ni Psalms, sa Psalms ni King David. Di kinira bang text og ato ning tanaon. Murag dili si King David ang gasuldiani. Mm-hmm. Kundili ang Ginoo, kuno mo tan-aon, for the oppression of the poor, for the sighing of the needy, now I will arise, says the Lord. Right, correct. So, Ginoo ang naging una ni, si Jehovah. Rin siya, I will seat him in the safety for which he yearned. Niya ako silang ipahaluna, kanang ilahang mga kasakit nga ilang na batnan, mm-hmm. kanang pagdaog-daog nga ilang gihimo, batok na ining iyahang mga kabos, rin siya, ako iyang tagaan og safety o iyang gihandom, ihatag nga na si Ginoo. Mm-hmm. So, kini nga teksto mga kapaglaom, kung ato ning hatagan og pamalandong, dili yuta mag-angay, dili yuta angayan magdaog-daog sa mga kabos. Mm-hmm. Tungod kay, imagine mo, ang Ginoo mo'y mutindog. Right, right. In the behalf of the poor. So, ang Ginoo mo'y makigbatok. So, dili ni basta-basta. Mm-hmm. Gidaog-daog ni Munisya, pero ang iyang depender is our God Almighty. Mm-hmm. So, Monica, delikado kayo ni nga pamalandungan na ito nga. Dili kita magdagdaog mga publika, boss. Yeah, okay. So, morang akong nakita ang theme, overall theme, karong simanahon na may tungod sa injustice. Yeah. How important is the issue of injustice sa ato nga mga, you know, we are pastors. Yes. Usahay man God, kaning atong theology usahay, no? Kanang, usahay mo rin, it's too abstract. Mm-hmm. Kanang wala bito kayo na ito na sana kanang na... Details. You know, kanang na... Nari-assign na nari-align na to okay. Siya sa kanang mga day-to-day issues sa atong kinabuhi. So for example, no, kanang what would be the theology of injustice? For example, na yung mga pangitabo ngayon ni na yung mga tao nga nakita nila nga bisag unsao na lang kapaningkamot, wala gyapon, oh no, they will really work hard to gain that something for their survival, pero bisag unsao dili gyapon nila maangkon. So the question is how can we kana bitong mag-create og theology for this. Mm. That's why this week is a very good week kasi naas gitiraan ta og kanang a sound theology uh-huh. on how to deal with the issues of kanang many issues regarding injustice or mm-hmm. the injustices atong kanang the ordinary walk of life. And just like what you said, dili niya tiyaw-tiyaw kay ingon ka, no? For the oppression mm-hmm. of the poor, for the sighing of the needy, now I will arise as the Lord. So, ang ako nakita, Pastor Kami, I don't know if you agree with this, uh-huh. Magmingon din injustice, ang gihuna-una din si Ginoo, katog yung mga kabos. Yes. No. Yeah. So, dili kayo dito uh-huh. sa mga adunahan, hey. Naagid sa mga yeah. kabos. So, isa kind of a social theory, yeah. na every time you think about injustice, we always think of those people who are really oppressed, and mga kaniyang mga tao nga giterm nga really the poor, yeah, the poor and the needy they on kiniigun sila mga vulnerable bang mga yes. tao, they are very weak nga dili sila depensive sila ang kaugalingon ba mm-hmm. na kini mga tao na money kasagaran nga gi-exploit sa mga will to do ng mm-hmm. mga kwartahan o marang-arangan mga tao tungod kay kini sila helpless sila kun imo silang siyag suntukol pa ni Moni sila, dili ni manukol. Mm-hmm. Kaya uwa man right. sila ay gahong, unyag musukol po sila,
wa gyud po sila daganan, ya madamay pa ilang pamilya. So wala gyud ni matawhana mo na nga gi-remind gyud tayo sa atong lesson nga dili gyud ni siya angay nato sila nga daog daogon kay bisag publi na sila, pero remember God is so kind to them because after all these people is created in the image of God. Okay, yeah. So I think the question na Pastor Kami to you is unsaon ni siya pagbutang sa context nga for example na, kani gisulti sa Ginoo nga gisulat ni David tinuod man gini siya. How unsaon nato ni pag explain sa mga people nga na oppressed katong needy the poor kay mao man gini siya kasagaran ang ego sa gitawag nato nga in mga injustices sa atong society. So as a Christian or as a pastor or as a member of the church nga let's say medyo dili kay affected sa mga issues sa injustices, but to those people nga nahalambigit ani, how would we respond to this nga how can we make the message clear to them nga kaning message nga sama ni atong gibasa? Pastor Pido, sa paglaom mo bitaw nga kuno mo tan-aon ang preaching ni Christ pagsugod niya sa ministry nang gipadala siya to set at them to set liberty. At them those who are oppressed no natagaan sila og kuno mo tan-aon mga kapaglaom ang Ginoo is kana bitaw nakanumnum ko sa story about kana bitaw kang Leo Tolstoy mo siya na Russian author. Yeah, the writer nga God sees the truth but waits. Okay. Kaya sa ngayon title ba? Ang Diyos nakakita siya sa kamatuoran pero nagpaabot na siya. Kunin mo tanahon, mga kapaglaw, mga Pastor Pedro, Pastor Rosalarda, nga naman yung ipaabot mga 70 years captivity. Nga pwede mo na tulad. Tas po na 70 years. Di ba? 70 years. Pero ang Ginoo nasayod siya nga, ayan ang katawang gi-oppress, pero why that long? So ato nakita nga, niya although makaingunta nga asa man ang Ginoo tinud like David di ba makausay makaingon siya nga Ginoo mo lang layo naman kanako, but then sa atong lesson karon nindot kay ang Ginoo di ay wala gid siya kay pamasagad kanang punto nga I will arise mura ba og ang iyang kupa sa iya bitong pailob or kabungot murag mapuno na gani right murag na gina siya. Diri sa tong good. Diri sa tong lesson is kining first paragraph medyo na intrigue ako. Medyo na intrigue ko ani gamay. Ingon mong diri ako lang basahon gamay na mga kaigsoonan para natay basis sa tong discussion. As we continue, the psalmists lived in such a time as well, no? So meaning to say kung usag kay tabo karon kani atong gibasa, it speaks a lot to us also, very still relevant sa atong present time. And so, whatever else they are, the Psalms are also God's protests against the violence and oppression in the world. How can God make such a protest? You know, when you're a God, can God really make protest? If He makes that protest, to whom shall He render that protest? God speak in many ways. Through the revealed word of God, okay. Through also His people, ngayang gamiton. Just like some prophets that we have in the Old Testament, nga ang oppression nga gihimo sa mga katawhan, nga to sa iling isi-isi katao, just like Jeremiah, they spoke up all the kana mga evil things, mga oppression nga gihimo sa mga kadaguan nila ni atong panahona. Okay. So God uses that people. Okay. But to us in our church today, na may mga oppressions nga nakita nato listong palibot. And we have many departments sa atong church. Example sa women's ministry. Doon na sila campaign about kanang violence against women. Bawsi. Naapo na sa gobyerno. Pero nga ito nga church in the women's department, active kayo sila niya na. Kung na ay mga kababayanan nga na biktima sila in the form of violence, kining atong department sa itong women's department, mukunik ni sila dito sa gobyerno. Aron ma-address ni siya. So in a way, ng atong church is addressing sa mga oppression, sa mga violence nga nahitabo niya itong panahon na pinaagi sa atong mga department nga nahimo silang agency sa church nga muadto dito sa proper authority. Kay mo ni sila ang igamit nga vehicle nga in town kini mga pobre
matabangan sa mga injustices. Example, namatay ka ng Community Services Department. ECS. So, kini siya, mo-address ni siya, ni inin pong mga publi na itong mga brothers and sisters, bisag dili pareho na itong mga pagtulunan, but we give them feeding, natay feeding program, natay mga livelihood program, na gani po yung mga housing program ng atong gihimo, pero of course, dili yun na ito kaya na tanan. But in our own capacity, we tap the resources of the church, we even connect with other agencies sa gobyerno, and just like the ADRA. So di become a toll nga nakahimo ta o tabang ni ining mga kabus o nanginahanglan. Kay the issue here is that the church should be kanabitaong militant or kanabang so aware with the surrounding sa mga panginahanglan nga in some way maka-address ta ni ana. Okay. So, in our list, I like katong yung magbasa sa Osaka author na yung mga nga there is a word wait, no? Tama yes, ba? Kay ni magong no, kung ikaw biktima ka sa oppression, ang pinakalisod kayo nga yung paghimuan ka ng pagulat. Yeah, kaya ang tao mangita magiging ka ng way out to liberate himself or herself from that kind of experience, no? Kaya dapat mo arise, kasi mo na yung tatitong lang to, I will arise. Pero kanina siya, very definitive, no? Mm. Sure kayo ni kay I will arise man. Mm. Pero ang ipagawas mong sa itong lesson, it's not through us. Yes. On our own, wag kita'y mahimuani. It's only through God's intervention. But, excuse me, according to the lesson, through God's proper time. Mm, so, yes. Goes the word, wait, kato yung mong ingon, for His intervention. Kay kita, mangita. Justicia. Mm. So, of course, wag matailain kung, in fairness sa government, na maghihinahin mo po ng government to address this problem of injustice. But sometimes, usahay, napagay mga uban ng mga butang, sometimes limited na po ng resources sa government. So, we go beyond that kind of kanang exercise. And so, dinita nga realm ba, nga mo ato. Yes. And for us Christians, for them, it's difficult for them to really experience this kind of kanang justice. Kaya siyempre, the opposite of injustice is justice man. Siyempre, ilang pangitaon ang justice. Kung ang justice man, God, what is, kanang you have to give back to the person what is due to him. That is actually the technical term of justice, di ba? So that's not always, I like what it says here, God's intervention does not always coincide with human expectations. Yes. So, I like what you said. So, we just have to wait. God sees the truth but waits. Yeah, I like that one. God sees the truth but He waits, no? In His time. Meaning, He waits or we have to wait? We have to wait, but He's the one who sees the truth, so we have to wait. Oh, I like that one. The day of God's, but here is, there is a designated time for God to really exercise and to bring justice for all. Yes. Yeah. This is the one that is being mentioned here, of course, Psalms 96:13. Ako po ning basa, it really talks about God's judgment is coming. And in our lesson, it's like an eschatological thing, baka na bitang something that we hope for the end time. Mm-hmm. Kanang mabalik na sa dinig, kakao na yung mga katawan. So, not necessarily nga sa ubang tao nga right away may experience din nila ang justisya. Yes. Although sometimes the government may intervene and then in that way justice can also be put in place, no? So naagi mga situations nga sa mga injustice nga hitabo, mga sacrifice kinaguban. Yeah. Mabutang Pastor Pedro, ang slogan ni President Magsaysay, if I can remember it right, nga kanabitong social justice, ingon siya nga those who have less in life should have more, should in, have more in law. Yes. Right. A bit, kung natutunan na ito atong sosyedad karon murag, wala kayo bitan makuhan kaya, look at those who are in prison, dili man ang mga... Tama. No? Yeah. Naikuan diri ba? Natuigitan lang research diri. Tarawal ako lang ikuan gamay, no? Kaya yung The Theology of Injustice kay Roger Roston, mga kuhan na sila. Mm-hmm. I think mga sikat ni nga mga author. Ang tao dahil gitunga lang sa duwa ka klase when you talk about the issue of injustice. Mm-hmm. Kaning the possessor of things and the dispossessed, kaning wala sila na maangkon ba, magunitan. Ngayon, mauna sila mga tao actually, nga kapamangita, pamaaging unta,
maanaapod kanila. Mm-hmm. Pero ang problema is, kani pong mga the possessor, muna sila ang katong mga the wealthy ones, and so on and so forth. Ang ila pong pangandoy po, it's not really so much on kanabitong to answer the needs of the yes. the dispossessed. Ang ila po is, unta ang continue flow sa ang access nila sa wealth, Naa kanunay access. Hmm. Mao po na ilang isyo sa injustice. So kung maputol po na siya, to them that is also injustice. Pero ang that's why, karon ko na-realize sa kaninga theory day ni Roger Ralston, na kung magigsugod ay tag-injustice sa Biblia, ang gipuntirya day si Ginoo, katog yung mga oppressed. Needy, yeah. The poor and the oppressed. Kay later on, sa yan nga theory, nakita niyang na isa gidugang nga term nga another justice which he termed as distributive justice. Mm-hmm. Oh. So because dili wala kay niya na fulfill, so nag-create siya og kanang giingon niya nga the greater justice. So ingon siya, the greater justice of the gospels is the justice of the dispossessed. Okay. So this is kind of, it affirms not the principles sa Bible. So meaning to say, so every time you talk about justice, ang Hebrew word mo sa justice naman dire kanang mishpat man na siya. Ang meaning di ana is kanang taking good care of the poor, the needy, the widow, and so on and so forth, the orphan, yeah. The fatherless, and so on and so forth. So, mo din ang core sa itong theology, Pastor Salada, yeah. Ako nakita, kay diri magin na-express ang kasuko sa Ginoo. Okay, wak mo gundin sila yung mahimugod. Yeah. Gitawag pa ni sa wala sila mahimo, gitawag pa nato ni Niter man ni mga uyamot mong guni mga tawana. So right, they have no capacity to fight back. They are helpless nga probably murag hand to mouth lang ang ilahang income. Mm-hmm. Nya imo na nga kwaon sa ilaha, they become hungry. So og imo nang hikawan sila ang mahitabo na dako kayo og dako kayo o ganang ipikto ba sa ilaha nga in town parehar ko na tong if you remember sa parable nga gihatag ni Nathan nga to kang David. Mm-hmm. You remember that? Uh-huh. Nga si David na siya ay tambok kayo nga karnero unya samtang ihang silingan. Mm-hmm. Na iusara kabok ba to nga karnero unya sa dihang na ibisita ang dako nga tao. Ang karniro siyang silingan mo igikuha. Oh, ang yeah. Pubri kayo rin mo bina. O mao-mao pag yun. So, yeah, yeah, social right, injustice. Right. Niya, wa siya'y kapasidad nga makigaaway sa datong nga tao kay pubri siya. So, looy kayo. So, again, it was pointed in that in that story nga ikaw nang mao nga tao. Mm. So, you see, it is possible nga kita in our sa itong pagka sa itong pagkatao, kung atong kwaon pa ng sa uban nga maorigid na, that is really injustice. Kay, yeah. Any person so, nga vulnerable, right. Yun na, angay na to. Yeah, I like what you said, katong walay kakayanan. Yes. Yeah, so no wonder nga, mawag na silang di-focus sa, yes. You know, every time we talk about the theology of yes. kanang justice, no? It refers to this kind of people nga nag-suffer sa injustice. Yeah. Pastor Kaimi, there is an answer to that sa atong Sunday's lesson, kaning the majestic warrior. Pero tino? Kaya ano yung term? Unsa ang pagkuhan niya? Kung relate. Mag-sigot mong tao, magkapulaw o ganang bitong pulong warrior. Mm-hmm. Okay lang daw soldier, kaya murag, ang soldier murag standby magamay. Pero kanang warrior, murag permanente ba tanang ita o ganang bitong kanang away nga to protect as a warrior. Yeah, I like that word to protect. Oh. Yeah, okay. So muna ang Ginoo, okay. Yan nakita mo ang injustices mo nang gi-portray sa Salmo nga the majestic warrior. Muni mo tanaw ni ha. He has over power over the evil forces nga ni threat sa iyang katawhan. Mm-hmm. So gwapo kay siya ang depiction nga warrior although mura siya og dili siya fit kay kun imo i-ara sa pikas God is love. Murag bitaw og murag duha ka term nga asa niya pagugmo niya karon warrior na siya. Mm-hmm. No? Tama no kay kung soldier man God, pwede naman ang soldier standby lang kayo. Wa may gubat, no? Pero kung may yung warrior mo, ang assumption is na, ay, kwan, either pending or coming, na kwan, no? Nga gubat. Okay, warrior man. Yes. Warrior. So, naa siya ay mission nga, pagabuntugon nga kaaway. That's why atong lesson nga highlights the severity and urgency of God's response to
His people, people's cries and suffering. So, I don't know how. Kaya naman gud siya. Is this statement ba? Ang akong my burden is unsa ano nato niya pagkuan bitaw kana bitaw pag actualize kana concrete siya bitaw nga you're a counselor yun nga when you talk to someone nga who comes to you nga you know na say problema nga related sa issue sa injustice how would you for example you imo nang gi-quote nga text kay kung imo nang basahon ang Psalms 18 mangut pastor na diri nindo kayo I call to the Lord who is worthy of praise verse 3 and I have been saved from my enemies so he's a warrior. The cords of death entangled kuya oni poetic no the cords of death entangled me so kailan may ka the cords of death entangled me pero sakto din mga sulti nga wala kay kakayanan kay entangled naman ka kay kung wala kay kung wala warrior patay na ka okay. I don't know if mo fit ba ni siyang situation while si David nagtago-tago against kang Saul. Saul? Ready po. Yeah, sa dihang nagtago-tago siya, dito siya nagtago-tago sa lugar nila ni Nabal. Ni Nabal, you remember that? Niyangiya ang mga sulgo na ngayo dito o pagkaon. Pero grabe si Nabal, like yun. So if you remember, si David murag iyag yung ito nga iyang apat yun. Pero pagamot dito, ang iyang asawa, si Abigail, napakiluoy, na ito, maluoy ka sa... So, kaluyan. Pero imong tanahon, wala na hintabo nga si King David iyang napatay si Nabal. But the following day, sa dihang Nabalo na si Kuan, Nabal nga, that is possible nga patyo na siya, siya na mismo na stroke na matay. Pero ako makita rin nga, it was God's hand. So, it could be God's way of dealing with the problem, yes. Ano? No, nga, ikaw dalo kayo ka. Niya ay mga tao nga kaputik sa imuhang mga karniro. Okay. Pero wala na nga ilang pagkaon, wani mo tagay pagkaon. So, instead nga si David, in his own hand, iyang patyon, kay, parang makakuha siya justisya. So, meaning to pero, say, yeah, so let me cut you there. So, meaning to say, si David, grabe na ito niyang, grabe na ito niyang pugong-pugong. Oh, yes. Ito yung mga weight, no? Yeah. No, kaya kung siya lapabuton, pwede na pwede niya ito birahan, ritso. Pero, kanabitong nakakakayanan to fight back, let's say, nag-away na, no? Pero, grabe gini mong himo against sa kuha. Pero na ko'y kakayanan nga, pwede ka himo ang butang nga, medyo diligid may alang ni mo. Yes. Pero, tungon sa akong respeto sa Ginoo, o respeto sa life, yes. Ako lang na siyang ipunggan. That's true. And allow God to do something for you. Yes, that, to me, so, that muna, happens to the name. So, meaning to say, just like what you said, magbantay po dito, Pastor, no? So, kay, huwag magkunta kabalo kung ano ang judgment sa Ginoo, di ba, Pastor? Yes, yes. Am I correct? Yeah. So, it could be now, it could be later, or it could be immediately. Yeah. Labi na gid sa tao nga, murag, kani magod ang prayer ni David diri sa Psalms 18, kanang iyang distress bito, Pastor, Pastor Kaimi, yeah. Kanang murag bitong iyang gigipadayag sa Ginoo bito, nga Ginoo, kung pwede, do something for me, no? Grabe gid iyang hilak, iyang mga luha, nga, ang gawas iyang mata. So sometimes, kuyaw dahin na kung ang Ginoo will really take matters into His hand and then will do something for you. Yeah. Muna dahin hadlock ba nga? Nakita bito niya yung mura, uy, nasubra-subra na ka dito. Murag, di ba? Just also King Saul, no? Nga grabe yun yung persecute ni King David. Kasi King David, wakot siya gawin po yung army nga makigaway siya. Wakot po yung desire niya nga, kaya lagi makigaway lagi. So, oh, pwede, nga pwede po niya himuon balus, pwede po niya balusan. Pero eventually, I give it to the hands of God. Og ang Ginoo na gyud mo nagtugyan pud ni Saul sa mao nga sitwasyon. Yes, Pastor Kaimi. Pastor Pedro, ang makapaglaom ang nakalimot ni David kay despite sa iyang mga victories, wala bitay niya credit nga he's that skilled warrior. Okay, yes. Iyang gi-credit sa Ginoo nga siya ang iyang protector. Ang Ginoo ang yes, siya ang source sa iyang kadaugan dili kay I'm a skilled warrior. Wow. No? Dili di ay gwapo kaya yung sa salardan. Ayan kinaiya nga. It should be our also attitude nga. Whatever victories that we have, so, dili nato i-credit. So, let's say sa context sa church nato, let's say na yung away-away. Yes. Kunya, ang let's say away, ang officer o ang membro. Kunya, ang membro kay, ang officer, membro, ang officer let's say assuming lang, no? Generic lang isang example. Naman sa authority yun, nga pwede niya exercise. So, anytime pwede niya ma, you know, tempting biya ng authority. Yeah, tempting true. Na, yeah. No? So, tungkol sa kung kalagot ni mo,
bisag pwede pong dato nga paminawan tagaw sa kilimong side, tungod lang yun sa di na ko mapungkan na yun sa imong gisulting bato ka na ko or nabi ka whatever nga dili tinood, so I will do something mapilayan ka talaga, so it will really cause a lot of kanang damage or sa imong emotion, kanang emotional damage mo on your part. So pwede po na dahil siyang may tabong yan, ano? So napoy mga napoy nakita po nga mga istorya kanato, I don't know if this, if it happens to yung mga napoy sa side sa mga pastors nga grabe yung gibi-bi sila, gipakulawan. Pero ang pastor, ang tawag mo, wala lang yung sinagwan ba? Pero na po ito yung pastor ako ng Donggan nga, nahanggat mong sinumbagay. Dito tayo na ako yung experience when I was growing up, na yung pastor nga, naglalis sila primero. Nga, kay bata man ko, so na, nakuhan ko ba, ka na curious ko pastor kay me, Pastor Elvin. So akong ibalik-balikan. Pagbalik na ako sa kwan, murag niya agi-agi lang ko ba kay, grabe naman ilang heated argument ba. Uy, nadunggan man ako ang usang kwan nga iya manggihanggat nga. Unsa man? Gawas sa dito kay ato lang tapuson sa sinumbagay. Pero kanang init gid nga inisperyahan. So that is not dili na siya kay sumala sa imong giingon murag ato nang gipadako atong kagalingon nga murag kita na warrior sa iglesia. Tama ba? So kung labi na kung officer ka, pailob lang ka, itawan. Kaya di man ta pwede nga may mong majestic warrior. Yeah, we cannot win by argument. We win by Christ-like ministry. Yeah. Muna ito ang, niya, whatever achievement, of course, dili ramang guni sa kining achievement sa kinilang gidaog-daog ka. Pero sa to, timting kayo na nga. Bitan, you are an officer. Unya, nakidagkang ka ay mga projects. Then imo nang di pa tungod nako say inani ni, so it must be all achievement, it must be to the glory of God. Because it is God who fought for us ug nahimo ta nga victorious. So kung yana di mong una pastor ka, all to the glory of God, let's say daga ka plano, pero imong gihuna una gid ang inspiration, ang motivation is all to the glory of God. So bisag I baby ka unsa una diha, so kalmado ra gid ka. Kalmado. Yes, pero pwede ang mga paglaw ang nakanindot ani kang David is tanaw gud ha, ang although kanang namay laid linya di hangingon nga God trained his hand for war. Yes. Pero kung imo tanaw sa iyang pakigbugno diha, kanang praise and prayer ba? Kanang, muna ba ito imposible tanawin ba ito nga? Muna yung armas. Armas niya, oh. Praise and prayer. Nga, saan yung pagdaog ha nga? Praise and prayer, no? Pero, yeah, kung meaning, kung tanawin din sa itong lesson, which are more powerful than any weapon of war. Wow, I like this line. Go back again. Praise and prayer to the Lord are David's sources of strength, which are more powerful than any weapon of war. Wow. God alone is to be trusted and worshipped. Yeah, right. Not our strength, our physical strength. Yes. Yeah. Okay, kung sa'yo mo sa ligtas atong position po sa'yo, dili na ma-apply. Di ba? Ako, isyente mo ko sa'yo na, ipapagkong ka nang sa ABCB, masayin ba ito sa'yo sa mga iglesia? O sa'yo, magulat ba ito nga, grabing away sa kung ano, kung ano itong na iglesia nga, na kung natatuan nga, na elder dito ba? For so many years, siya dyan ang elder. O niya, noon sa man nga, after several years, nga, maputong year nga na-assign ko dito, student pastor pa ko, nailisan man. Huwag siya kadawat, Pastor Kaimi. Diligid siya mo dawat, nga nung mailisan siya sa batanon nga membro, nga moy, mahimo, nga elder sa church niya. Siya noon, nga dugay na dito, nga eksperyensyado, edukado pa yun, niya mailisan. So, siyempre, ihatag mo kinang microphone sa, magpasalamat to, sa kanama elect. Pagsulti gid sa bago nga na elect nga medyo kanang innocent pa jay tawo. Iya bitaw nang giduol ang kanang stage nga natindog to gisurti. Iyang gibira ang microphone. Ibawi niya, iyang gipalingkod. Kuyo to nga warrior. Ha? So dili tama mo lang gikuha nako to inspiration si mong isulti ba nga. Dili gid pud sa sayon no, nga mahimo pud ka nga kana bitong nakasaside sa oppress ka, but at the same time, mo-wait ka. Yeah, di ba, Pastor? Basta. Yes. I think mo nang ipakita ni David nga, feeling oppressed ka, pero wala ka nang salig sa imong togalingon. Wala ni mong ibutang ang matters into your hands. Pero kanang gi-oppress ka, kunya, wala ni mong ibutang ang panimalos niya sa imo ha, mas relax ka na. Kaya nga naman, ang imo manggisaligan, ang Ginoo man mo imo fight back para sa imo ha. Pero kung ibutan nimo ang matter sa imo nga kamot,
mas tensionado ka, mas worry ka, mas kuan ka kay nganuman mangita man kag human nga pamaagi nga imo ginisyang itapol pod. Labi na matandog imong garbo, no? Pero kon ingmon nga Ginoo, example para sa tuwa, you know, imuha ni mong, imuha mo ni nga buhat, gipasipadaan ko ni mga tawhana, ikaw na lang maintiguan nila. Kay, wa man ko'y agin sa ni mga tawhana, may dana ba? So, it's up to you, Lord. Kay, imuha mo ni nga buhat, may dana ba? Mm-hmm. So, bisan pag sa asa siguro, bisan na tumaking sunan sa ila pong pagpanarbaho, iupri sila, gidaog-daog sila. Pero, tungod kinanarbaho man sila, pakita nila nga na si Jesus silang kinabuhi, ila lang yung giantos ng mga pag-BIBI, mga suppression nilang nagian. But eventually, we will see that the Lord will work in behalf of them. Yeah. Because in the Monday's lesson, justice for the oppressed. For the oppressed. Yeah. Pero, yes. Supido, ang akbo itong, ang kuyawan ba, kanabit itong sa drama bitong nga, gingon, kung musukul na mga dinaw-daw. Pero pwede po na siya kan metaphor. Oh yes. Hindi yes. Siya literal pag interpret. Yeah, kaya kunin mo tanawan ang Israel ba ya? They are oppressed by foreign nations. The surrounding diba? And then there are times nga makigubat mo sila, bahala gamay ra sila. Uh-huh. So kumusukol naman din ang daog mo ni Kuya Mon. But with God's. Yeah, but just like what you said, through God's intervention. Yes, no? Yes. Kay, of course, the setting before was also different from the setting now. So, but even then, with that kind of context, pero just like what you said, they still ascribe it to the Lord. To the Lord, no? Okay. Yeah, ang napusiting din sa atong lesson. Iyaw na ko, mga daog-daog mo, Alsan. the protest of the poor. Mula na og si Jigo Salvador, Solomon Socorro. Okay na sila kwa, no? Robin Hood ba? Robin Hood style. Pero natin sa itong lesson, kung nabasa ko ni gamay dili, di ba na may Year of Jubilee sa Israel? Yes. After sa Year of Jubilee, pagka 50 years, kanang yutang imong napalit, iuli na ni imo sa pagkakit. Okay. Muna ilahang nga practice. Mm-hmm. Yan din atong nakita rin, katong mga dato, after of tatong nila na secure itong mga property, pagka 50 years ito no-over, dili na lang ito no-over. Mm-hmm. I think muna usap po ni sa mga issues nga gisigutan sa itong lesson nga, dapat, kay mo man ibalaod, nga gihatag si Ginoo, nga regulation si Ginoo sila ha, iuli yun na nimo nga malipayon ka nag-uli. Aron kini mga tawhana nga naglisod for how many years, after 50 years, makastart na po sila sa ilang panginabuhi o silang generations. Right. I like that one. So, meaning to say, so, money sila mga the dispossessed, no? Yes. Kay ang access nila sa pag-gain sa mga kabtangan or just for them to survive, grabe yung kaya kalisod. And the problem is just like the reason yung gisulti, ang ila pong gusto sa justice po, yun ang for their benefits, stability po sa ilang one, stability po silang negosyo or what, no, sa ilang mga pangita. So, but the good thing about God is that's why I don't really see this a one-sided thing. Pero there is really a need for us to do something for the oppressed. Yes. Katong gingon ni mo nga wa gisila angay nga masarangan to do something for themselves, not because they are kanang tapulan or what. Yeah. Muna-ngunin ko si Rizal nga, ang Pilipino, ingam mo sa mga Spaniards, hindi mo good na matrabaho ang Pilipino. Kundi, hindi. Ang Pilipino matrabaho na. Wala lang ninyo sila kita ganong opportunity to work. Muna-ngunin ko sa akong uncle nga si Doktor o si Rizal. Pastor Pido, muna nga sa ato ang context sa itong iglesia, nung ang paglaob, natay, itawag ka na itong murabitaw o paradigm shift sa ito ang pananantaw sa itong mga Pangulo. Kaya na itong need-based ministry. Okay. Nga, dili lang bitaw ito dito sumuad to komunidad para evangelize. Iwali, yes. But then, we have to know kung sa ilang mga need, right, health needs. So that, kanabito ang iglesia, mo-touch nila through our care. Nga, we can be a loving church, right. We can be a caring church, no? Kay, knowing this, nga na yung mga oppressed, na yung mga marginalized. Right. What, kung sa magiging mo sa church, no? So we need to, okay, good. To have that need. Take that from my Sabbath school director. Yeah, that's true, right? That's good. So, muna na ang mga bago na itong mga bulwaton niya ginalantaw, ginahimo sa itong church. But, unfortunately, wala na tayo ikong panahon, no? Lami punta i-continue sa discussion. Yes. But, napamantay Wednesday. Mm-hmm. O Friday, but I don't know. But anyway, I'm sure napamodere.
But Sabado medyo mga wala na po mundo kay busy medyo kayo mo. Okay. Mano ta sa ZPM. ZPM ta no? Yes, ZPM. Yeah, okay, ZPM. Ikaw pa sir, asa mo ka? Yes, I'll be joining with a group. Katong sa Mission Refocus. Grabe rin yung triumvirate. But anyway, thank you very much mga kaigsunan. So, dinhil na takutob sa atong pagkituon sa atong lesson sa atong Sunday o Monday. But we will continue discussing this karong mula abot nga Wednesday. So, daga salamat sa atong kauban din ni si Sir Andrew nga nadiya sa likod sa kamera, sa mga taga-Hope Channel nga dito sa control room. Usap po ni sila sa mga tao nga ito pong ginapalangga gipod na ito, no? Sila rin. Daga na sila na sila Glenn, no? Yeah. Sila Tawing, and mga band pa sila. Rami, no? Ato po na sila itimbaya, makaigsunan. Yeah. Pero dili na sila oppressed. Si Glenn, dili na sila oppressed. Maybe physically, they're impressed. They're impressed. Okay, but anyway, we thank them. Kay grabe po na ilang pagsakripisyo, pagservisyo po dito sa itong ministry. Okay? Yeah. So, Pastor Gaimi, pwede ka ba maghatag o gano? Closing prayer? Pagang po tama, kapaglaom. Amahan nga langit nun, salamat kayo Dios, nining kahigayunan. Nga lain na usab nga pagtulunan nga amuna angkon gikan sa leksyon. O Dios, salamat kay sa imong pagpahibalo, pagpahinumdom nga dili gyud mawala ang mga kabus sa yuta o Dios. Busa tabangi kami ang matag sa kanamo nga moresponde kami alang sa pagpangita o pagpatugbaw sa ustisya kanila nga nalupigan, kanila nga gidaog-daog. Amahan nga langit nun, among giampo ang among mga kapaglawom, ang mga viewers na sila usab o Dios sa ilang kahimtang, mamahimo silang tulay o sa panalangin o kahayag ngadto sa mga dinaog-daog. Nga ingon nga mga imong katawhan, imong mga disipulo, makita unta o Dios ang kinahanglan ni Jesus sa giyon sa namo pagtagad kining mga katawhan nga naa sa mga hilit-hilit nga dapit o gibati nila nga sila mga oppressed. Salamat kayo Dios nga ikaw naga tawag ka namo, nagatubag sa mga hangyo. Kaya ang gitugyan kining tanan, sa ngalan o gahom sa mga nuluwas. Amen. Amen.